Maayong adlaw sa tanan. Mao kini ang kahimtang sa yuta ni Sir Roberto Calyaga. Nasakop kini sa sitio Labnawan, Barangay Caboran Small, Jas Occidental. Matud pa sa tag-iya nga unta matagaan silag hinabang mahitungod aning ilang pagpanguma kay ang dako-dako ang nadamage sa ilang maong yuta kay naabot kini og almost tunga sa hektar ang nadamage sa maong landslide. Nahitabo kini niadtong June 20, 2025. Matud pa niya, hapit gani sila matabunan ini kay naa man sila ani nga panahon sa ilang mao nga pugon. Dahil pugon gani natabunan. Kay kung nasayo nila luto ang ilang gulay nga gikuha nga para sa pamahaw nga giandam. Kung nasayo nila, may posibilidad nga sulod sila sa ilang pugon mo kaon og mao po gito'y pagbuto sa maong yuta kuno ingon ni Sir Roberto Calyaga. Mao kining tag-iya nga si Sir Roberto. Ang ila lang untang ipaabot nga basig na ay hinabang sama niya nga mag-uuma nga dili ra pud nang inabuhi sa maong uma.